awit. Ang una, tulog sa puso. Ikaw ang puso kanang. So, alang kini sa dunay mga ginambid karon sa ilang kasing-kasing. Dili na to kalimutan ang Dios ang atong puso sa atong kinabuhi. Talila sa mga pagsulay nga moabot kanato. Yes, ang Diyos lamang ang atong puso, ang atong kalipay. Usa kung na kay problema karon, ayaw kahadlok, pabilin nga na sa Diyos. Next song is Labaw Gyud Ka.
mas labaw gyud ka. Bisan pa sa akong pamilya, aduna man ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka. O Jesus, ang gugma ko kanimo ra. Aduna naman ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka. Bisan pa sa akong pamilya, aduna man ako'y kay Jesus, ang gugma ko kanimo ra. Diyos, ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo. Ang gugma ko, Diyos, inialang lang kanimo. Wala na ilain pa, Ginoo. Aduna man ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka. Bisan pa sa akong pamilya, aduna man ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka. O Jesus, ang gugma ko kanimo ra. Aduna man ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka. Bisan pa sa akong pamilya, aduna man ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka. O Jesus, ang gugma ko kanimo ra. O Jesus, ang gugma ko kanimo ra. O Jesus, ang gugma ko kanimo ra. Yes. Mako Dios kanimo lang. So katahan niya ni kanunay tungod kay makalipay kaayo kining awit. No, so kana lang siguro nini kagabion ang atong awit, ang mga pagdaig sa atong buhok nga Dios. So padayon na taugma nga adlaw, no? I hope na padayon kita nga magsubaybay. Bisan lamang sa hamubo nga mga higayon na kami makahatag kaninyo og kadasig. Wala mi masayod kung unsa inyong ginambin karon. Basta natingala mo wala akong husband karon. Ni adto sa siya sa simbahan tungod kay aduna sila council meeting. Shout out sa tanang council sa Bread of Life Foursquare Gospel Church of Moncayo. God bless sa inyong mga plano alang sa kaymayaan sa tunggoy ng Diyos. So once again, mayong gabi ka natong tanan. Ang Diyos magapanalangin sa paninabati ang mensahe sa mga awit. Amping and ampo kanunay. So wala ka nakasubscribe, please subscribe our channel para padayon na masubaybayan ang mga pulong sa Diyos nga mapaambit bisan sa hamubula mga panahon o sa matag hapon aduna usab kitay usapang mag-asawa aron sa pagpahinumdom sa matag magtiayon ng mga Kristohanon sa pag bugkos gayon sa gugma o pag sinabtanay sa magtiayon. And of course, natay mga awit sa panagsalamang tungod kay medyo pagaw-pagaw ta. So, paningkamutan ako nga ma-share sa inyo ang talento nga gihatag sa Diyos sa pag-awit. Daghang salamat. Once again, God bless and amping ampo kita kanunay.